Adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Fina, 24 years old ug single. Nagpuyo sa Lahog, Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa properties nga napundar ni mama ug papa. Aron inyong hisabtan, sugdon din ako sa dihang nag-edad pa lang ko og 19 ug namatay si mama. Ingon ini ang panghitabo. Ma! Yan ang gibiyaan man ko nimo, ma! Wala ka na si Papa, unya karon wa na samka. Pina, gusto na anak. Ayaw ka bala ka. Dili ka na mo pasagdan. Tiyo. Kaon na. Ilan nagkaadlaw nga wa kay taong kaon. Nagasiguro gid ko nga kung buhi pa lang tos mama nimo, dili gid siya malipay nga maingon anak ka. Mingaw na kayang pahit yo. Ako nalang usa. Sa gikaingon ko na, dili ka na mo pasagdan. Pina, wa pa ka magkinusara na ako. Nang imo mga igagaw, nahibaw ko nga nasakitan ka. Pero kung padayon ka nga mag-ingon ni Ana, mas masakitan magtanaw ang imong papa ug mama nimo karon. Tiyo. Okay na kagaw? Nilipaingon anak ka okay ka. Pero sakto si Tiyo. Salamat ninyo ha. Wa ko ninyo pasakti. Sus, di na may tabo gaw nga pasagdan kagaw, uy. Kay butan na ba kay tuslas mama ug papa nimo namo sa buhi pa sila? Salamat ka. Ando na may nabiyaan nga tindahan sila si mama o papa nimo. Ako lang na'y bahala nga mapadagan ini. Ako lang mo atiman. Kay nag-eskwela pa man ka. Kung makagraduate ka na puhon, ikaw na'y bahala nga mo atiman ini. Ha? O Tiyo. Salamat yo. Basta pagtarong lagi sa imong pag-eskwela aron puhon, kay bawo ka nga mo atiman sa mga buta nga napundar ni mama nimo o papa nimo. O Tiyo. Salamat. Gaw, mamaulit na kay naado kay bisita. Ha? Kinsa man ko nakaw? Ang buti papa. Ingon man siya papalion dayon ka kay importante ko no. Ha? Tiyo. Kinsa sila? Anak ko ni Papa Rigor. Ha? Anak ka sa akong paparigor? Og ako si Miriam. Asawa ko ni Rigor. Oh, kadiyot lang ha. Tingalig na sayop mo, uy. Ako rang nag-inusarang anak ni Papa Rigor. Og ang iasawa, mao nga akong mama nga si Mama Vicky. Gani, nakasal sila sa simbahan. Ikaw ang nasayop. Legal ko nga asawa sa imong amahan. Kami ang unang gikasal, sawa pa sila magpakasal ni mama nimo. Ayaw na lang ninyo libugag maayo ang bata. Usa magituyo ninyo nga mianhiman mo. Nga wa naman ang imong giingong bana. Duha ka tuig na nagkalabay ug matod mo. Nahibaw ka niya na, di ba? Niya ko aron barugan ang katungod sa akong anak. Ingon man nako, isip nga legal nga asawa. Doon na matingali may katungod aning baya. Ingon man sa negosyo nga naibilin sa akong bana. Murag na sayop ka ng bahina, ma'am. Kining tanan, bunga ni sa pagpaningkamot sa ako igsuon og ni Rigor. Dili lang kay ni Rigor. Wa man sad ko niingon nga kuhaon nako ang tanan. Ang gusto ko lang pangayoon ang bahin sa akong bana. Unsa? Di tingali na pwede, oy. O nganong dili man pwede, sir. Bisag asawa ka pa ni Rigor, doon naghihapoy katungod si Fina nga akong pag-umangkon sa hinaguan ni Rigor. Kaya anak man siya. Dili na mo pwedeng suluhong tanan.
Kun mao, maproblema gyud ta ni anang dapita. Kay bisag unsaon, legal ko nga asawa ni Rigor og mas dako ko katungod sa iyang kabtangan. Og kanang pag-umangko nimo, anak lang siya sa gawas. Tiyo! Nainti na nga akong edad sa dihang una kong nahibaw nga naaday asawa nga lain si Papa ug nga siya kuno ang legal nga asawa. Wa ko makasabot sa kong gibati na itong higayuna kay mao'y pagtuon ako nga kamira ang pamilya sa akong Papa. Og nakasiguro ko nga wa sab gyud mahibaw si Mama ni ini. Og sukad lang nga nagpailang asawa ni Papa, hapit way adlaw nga dili siya mohunong sa pagsigi og samok namo. Unya, Pa, kung tinuod magani ba nga siya gyud ang legal nga asawa ni Uncle Rigor, unsa may tabo ni Fina? Kanang wala ko mahibaw, Norman. Pero Fina, ikabala ka. Dili ka na mo pasagdan. Kauban minimo aning giatubang nimo karon. salamat, Jo. Pa, wa ba ko di ay sinumar sa una? Dili ba required man na sa una kung kaslon ka? Wa din na makita ni Auntie Ato sa una? Sa una man god, wa pa na kinahanglan na ang sinumar kung magpakasal ka. Mao tingali na inahitabo sa mama nimo, Fina, o sa imong papa. Jo. Ibaligyan ninyo ang bay? Oh, o kinahanglan nga makig-cooperate ka. Kung dili ka gusto nga magdako ta. Pero hinaguan man nilang tanan ni Mama ug Papa. Mao bitawng ibaligya aron mabahin og tarong. Basin baya kung tinud-on ko ni. Basin og naay mga properties nga nakapanganra sa imong amahan. Tingali bayag, porsyento lang ang imong madawat sa imong pagkaanak sa gawas. Kadyot. Dili naman ni mao ang inyo. Panamastamas naman eh. Wa mo'y natampo nga kahago og singot para ini. Kunya, sayon no rin sa pagsulti nga, ibaligya ninyo? Sir, tingalig nalimot ka. Legal mi nga pamilya. O bisag unsaon pa nimo. Kami ang dunay dakong katungod tungod kay legal mi nga pamilya. Pa, kung ibaligyan nila ang bahay pa, asa naman lang mo puyo si Fina? Dili mahimo nga ilang ibaligya ang bahay. Doon na siya katungod ang ako manghod ini. Kay ilan ng hiniguan. Pero tiyo, unsaon naman lang kung iya kong ibaligya. Asa naman lang ko padungan. Fina. Baintikwatro na ko karon, pero hangtod karon, galibog kog unsaon ni pagsulbad ang maong sitwasyon. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, mo'y gusto sa unang asawa ni Papa nga ibaligya ang bay o kinahanglan nga mo cooperate ko aron dili ko nun niya ipaabot sa balaod. Kung maabot man gani sa balaod, unya mapamatud-an nga legal gid siya nga asawa, tinuod ba nga mas dako siya katungod sa properties nga nakapangan sa akong amahan ug inahan? Ikaduhang pangutana, ibutang ta nga mahugyod og illegal ang kasal sa akong mama ug papa. Unsa may mahitabo sa properties nga ilang napundo niadtong panahon nga nag-uban sila? Doon na paghihapoy katungod si mama sa maong properties? Unya kay wa naman si mama, ako naman lang usa. Unsa may mahimo na ko ani? Ikatulong pangutana, ingon ana arba gyud ay kasayon sa una ang magpakasal? Ngano wa man mahibaw sa akong mama nga naadi ay asawang lain ng akong papa. Ikaupat ug katapusan, unsa may angay na kong buhaton? Unsa man nga supporting documents ang akong kinahanglan aron mas na ako'y katungod sa hinaguan ni mama ug papa. Wa man ko'y natampo bisan gamay ang legal nga pamilya ani. Ug dili sad sa ni mama kung nagbinuang man gani ang akong papa sa una. Palihog, tabang yung tambagi ko,
kini ang akong suliran, Fina. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karon ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal. Guys, ay na mo pagduha-duha ipadalagi ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Of course, maski unsang puntuhan na guys, no? Kita usa ka lisensyadong abogada. Pero ako ang partner, maski wa diri karon kay nabisi man, punto medical po ang iyang expertise, no? So punto legal, medical, personal nga mga pangutanag, mga problema, willing, andam, ready as always nga mutambag ug mutubag ninyo. And a big thank you and a big shout out sa tanang mga muminaw nato live sa ato ang programa sa ilahang mga radyo, sa mga naa silahang mga tindahan, trabahoan karong adlaw, ang mga nagdrive, nagtrabaho, no? Kanang nagbuhat silang mga buhatonon, namilo, namlansya ba, nang lababa, nagandam na bas luto o unsa din na ang mga lamig life na naghigda-higda lang. Regards, sir. Kamu na gyud. No, sir ug ma'am. Kamu na gyud. Sana all. No, pero salamat kaayo sa inyong pagpaminaw sa atong programa. Okay. Ato ang letter sender, guys. Karong adlaw, punto legal man ta, 24 years old from Lahog, Cebu City. Kani siya pagkamatay sa iyahang mama, 19 years old. Pamani siya in town, no? Unya, sakit pud ni pamalandungon nga pagkamatay sa iyahang mama dito niya naibawaan nga naa daytoy lain iyahang papa pero di gid to lain kay sila may nahug og other party kay naa day legal nga asawa ang iyahang papa, no? So dito ra gyud na nigawas ang kamatuoran, no? So karon medyo wa sagud kaayo nagkasinabot sad siguro, no, abahin sa mga properties mo niyang mga pangutana. Ibutang ta nga unang pangutana mao'y gusto kuno sa iyahang unang asawa ni papa nga ibaligya ang balay ug kinahanglan nga mo cooperate ko aron dili kuno niya ipaabot sa balaod. Kung maabot gyud sa balaod, unya mapamatud-an nga legal gyud siya nga asawa, tinuod ba nga mas dako siya katungod sa properties nga nakapangalan sa akong amahan ug inahan. Okay, kung ang property nakapangan sa imong amahan ug inahan, ang katungaan na sa imo gyud ng mama. Ang katungaan na mo nay mapunta ra sa imuhang papa. Dili gyud na pwede nga iyahang makuha, especially nga 19 years baya gyud silang nagpuyo, no? So, I'd like to think nga mauna nga medyo naasad gyud sila napundar together. So, dili sad gyud, no, nga mahugyog ko ownership sila unya kung iyahang nga nilang duha na naagibahin ng imuhang mama. Dili gyud pwede nga ako untanan sa imuhang papa. Kung nakapangan ha, nakarehistro gyud. Ikaduhang pangutana, ibutang ta nga mahulog gyud og illegal ang kasal sa akong mama ug papa. Unsa may mahitabo sa properties nga ilahang napundo atong nag-uban sila. Duna bagyapoy katungod si mama sa maong properties. Unya kay wala naman si mama, ako naman lay naa. Unsa may laban nako ani nila. Okay. Ato lang yung tan-awon kung asa nakarehistro. Kay kung nakarehistro solely sa ngan sa imong mama or papa and mama, then naagyud mo'y katungod imuhang mama, no? Naagay bahin ato out of her own share. Unya ikaw ra may anak kay di man legal ang ilahang kasal, di makapanunod ang imuhang papa, imo ra na ang share sa imuhang mama, no? Di pod kahilabot ang imuhang papa ana. In a way you'll be protected, no? But bata-bata para baka kinahanglan sad gyud ka giya ug advice sa usa ka abogado, and I will really suggest nga makikita kag abogado kuhaa ang mga titulo sa mga properties nga nakabutang din ha, title, tax declaration nga nakabutang angan sa imuhang mama as either exclusive nga owner or co-owner. Ikatulong pangutana, ingon ana ra bagyo di ay kasayon sa una nga magpakasal nganong wala man mahibaw-an sa akong mama nga nay asawa lain akong papa. Siguro because ang ato ang records ba di man gud ni parehas dito sa gawas nga mas advanced ang recording sa mga dokumento.
no? And mas naay way to be able to check it digitally or pinaagis teknolohiya. Kibaw baya ta sa una nga usahay gani hangtod ron, no? Nga ang pagrehistro nato sa ato ang birth certificate ug kasal mano-mano, fill up og papel, typewriter pa gani, karon pa na computerized. So labi na sa unang panahon maglisod gyud kay sayon raman kaayo usay ilisang pangan ana ba. At least karon no nanay Senumar, sa local civil registrar ug sa PSA nga pwede nila ma-monitor, no? Ana gyud. Mao nang nakalusot na sa una. Karon medyo lisod na. Pero mo lagi na mo bitong naatay balaod para pagpunish, no, pagsilot sa mga tao nga mubuhat ana kay abi nagtuo silang sayon abusahan ang balaod nga nagdumili man gyud unta sa usa ka tawo nga kasado na to enter into another marriage maupod na. Muna naatay law punishing that. Ikaupat og katapusang pangutana, unsa may angay na akong buhaton? Unsa man nga supporting documents akong kinahanglan aron nga mas na ako'y laban sa hinaguan ni mama ug papa. Wala man gyud natampo bisan gamay ang legal nga pamilya ani ug dili sad sala ni mama kung nagbinuang manggani akong papa. Okay, I really think like I said you need a lawyer para ani kay kung naasad gyud may marriage certificate unya inosente man ang imong mama, ang imong hamang papa mo'y nakasaan na, in fact the properties will go to the innocent spouse, no, nga mapunta na siya dito nga posible ganing makuhaan og katungod ang imong papa maski pa sa iyahang bahin nga mapunta didto kay wa man mo kabaw kay kung kasado sa gyud sila naa gyud po'y marriage certificate nga magpamatuod nga kasado sila nga siya mo'y nakasa dihan dapita pwede gyud ma-forfeit ang iyang bahin in favor sa imong mother and in your favor as the legitimate heir sa imuhang mama. Pero komplikado gamay, dili pwedeng ikaw-ikaw lang kinahanglan ka moduol og abogado ha. Daghan man kaayo pa ka moduol og PAO office no para magpatambag or a private lawyer dinhi sa Cebu City. Mga suking tigpaminaw hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atuang programa. Kini ang akong suliran.